Ang mga classmate may adlaw. Kini akong itudlo karon mga classmate, bahin ni siya sa plano sa building. Katong mga mason carpenter nga bago pagasugod ani nga klase nga trabaho, nako itudlo sa inyo karon mga classmate. Kini akong itudlo sa inyo karon, bahin ni siya sa pag-arrange sa second floor beam, sa iyang mga beam. Kining floor framing plan, muna siya ang framing dito sa second floor, ang iyang mga beam. Nasa yung mga code. Atong makita mga classmate, nga kada beam na code. Makita na to dre mga classmate, kining CB. Kining CB mo ni ginatawag og cantilever. Kining nakaubirhang nga mga beam. Atong tanawon ning beam 1 mga classmate. Dirita sa schedule of beam. Second floor beam. Mo ni ang second floor beam, mo ni siya ang beam 1. Katong nakita nato gina mga classmate nga BS. Mo to is secondary beam. Secondary beam. Katong CB nga atong nakita mga classmate, mo to siya cantilever. Cantilever beam, katong mga ubirhang nga beam. Kini nakaubirhang nga beam mga classmate, mo nang teres. Mo nang teres. Atong tanawon ang iyang mga sukod mga classmate. Diri sa beam 1. Kini. Ang sukod sa beam mga classmate, 250 mm by 400 mm. Dili na ta makita nga dahil lahi ang sukod. Kini secondary beam mga classmate, ang iyang sukod 250 by 300. Sa ato pa mubo siya sa beam 1. Dili na punta sa cantilever. Ang cantilever mga classmate, parehara sa sukod rin sa beam 1, 250 mm by 400 mm. Akin ay parehara lang ni sa mga bago pang gatuon og mason carpenter para makabantay mo kung unsa ng mga code. Sa ato pa mga classmate, kining beam 1 paingon rin sa tumoy lapos-lapos. Pareha sa sukod. Kini taman diha. Paingon rin kining cantilever. Kini siya cantilever. Pareha sa sukod. Hasta diri sa tumoy sa pareha sa diri sa tumoy sa teres. Wa man na nakabutang og BS mga classmate. Nga kanang ginatawag og secondary beam. Kana siya pareha na siya tanan. Paingon rin pikas. Kining naigo sa secondary beam mga classmate, mao ni ang mga division diri sa ground floor. Diri. Kining diri sa CR o sa iyang bedroom. Diri din nato makita mga classmate kung saan nato pag-arrange ang beam. Kini. Diyan nato sa makita kung saan nato sa pag-arrange. Hinaot nga na ko'y gamay nga natudlo sa inyong mga classmate. Kini sa ako lang pong nahibawan. Adira ko kutob. Salamat. Thank you.